Stand everyone. Bless the food and then of course, now na yun after. Na, tindog na ikuan ang cellphone. Stand tindog ta, kay makaampo ta. Kanimo, dalay ko ng gamahanan niya Diyos, natagya sa among kinabuhi, giday ko salamatan ka namo ni ining tak na sa kagabion, nga padayon ka nagpakamayo ka namo, bisan sa maayo nga panahon, nga imong gihata nga ma-celebrate namo Ginoo ang 18th birthday ni Trixie. Salamat o Diyos sa dugang kinabuhi nga imong gihatag kaniya, ikaw padayon magabless kaniya, maghatag sa mga desire sa iyang kinabuhi, protection, safety sa pag-eskwela. Bisan pa man sa kaalam, ihatag kaniya Ginoo. Bisan sa mga ginikanan niya, nga padayon nga supporter kaniya, ikaw maghahatag po og maing panglawas ni Jinjin, maski ni Rutrut, padayon ka magpakamayo sa ilang kinabuhi. Bisan pa man Ginoo, sa pagkaon, ikaw magabless ni ini. Salamat o Diyos nga ikaw naghatag ni ini, nagaprovide. Hinaot pa unta Ginoo nga kining tanan, makahatag kusog kabaskog sa among lawas. Ang tanan gipasalamatan, tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Happy birthday Day to you. Kaina na.